Gibanabanang moabot sa 5,000 ka mga motorsiklo ug tricycles nga natanggong karon sa impounding area sa City Traffic Management System apan nakapin lang sa 1,000 nini ang mamahimong i-auction kay ubang mga records nangahanaw na. Si Luan Mirondina sa report. Gipangayuan og inventaryo sa dakbayan ang City Traffic Management System sa gidaghanon sa mga sakyanan nga anaa karon sa impounding area aron unta masubasta na. Apan giangko ni Mario Napoli, hepe sa CTMS, nga nahanaw na ang record sa mga tuig 2018 paubos. Tungod ni ini, ang mamahimo nilang masubasta ang tuig 2019 pataas lang. Mangayo dumik-record la kung unsay kanusaan siya na impounded ya. Unya unsa ang klase nga nganong na-impound na siya. Palitan og drugs, napay kaso, di man na pwede yun. Ang ubang mga motorsiklo ug sakyanan, gisakmit tungod kay nalambigit sa illegal nga kalihukan. Hinuon gipahibaw ni Napoli nga unang masubasta ang mga government vehicles nga dili na magamit pa. Para scrap. Kuan ba na ang mga service, katong mga patrol car nga guba na, katong service na mo sa una sa una katong makarang service na mo. Samtang gibanabana ni Ruben Cajes, guard on duty sa CTMS impounding area, nga moabot sa 5,000 ka mga motorsiklo ug tricycle ang kolorom ang ilang gitanggong. Ang atong ma-auction na ni mapil katong tuwa dito sa katong gipatong Corondas Luyo, mo ni makaraan na mo niya katong kini dire atubangan dire. Uban ni Philip Patricio ug Rod Prado, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.